Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Maana sa kanimo. Mga igsoon, maghinusol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa way na palimot. Isugilon ko sayot ka man iningalaot isanay labang sa kaayo mo. Watanga na ang akong kasalanan ug ang kaluwasan na kung gipaabot ipakanaon mo. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga nagbuot nga bitayon dito sa krus ang imong anak alang kanamo. Luwasa kami sa gahom sa kaaway. Ug itugot ka namong imong mga alagad nga makaambit kami sa grasya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tuod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka pariseo ug magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tawo, mitindog ug misugo nga pagulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labang hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton ni ining mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag Tiodas, nga nagpakadakong tao, ug may mga 400 ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya, ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod, ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tawo. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila. Kay kun kining tanang ilang laraw ug buhat, iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apan kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labing hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles, o gipalatos, o gibauran nga dili nagayod pagsulti sa ngalan ni Jesus, o gibuhian sila. Unya nanggula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ug matag adlaw dito sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila pagtudlo ug pagwali sa maayong balita mahitungod kang Jesus.
nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo, Salamat sa Diyos. usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan, kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kahadlukan. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini mao ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Mahal ang sugo mo, kanang adlaw ihandong ko. O Ginoo, lamdagi ko sa sugo mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap ka nimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Humani ini, bibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea, o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao. Kada kita Manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga sa Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadto higayuna, dul na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw sa Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya. Ingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Isulti niya kini aron pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod, mao nga ay balo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan, nga balik duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ikapakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki nga may 5 ka pan na sibada ug duha ka isda. Apan mag-unsa man kini alang nining tanang tao. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili niadtong dapita.
Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan. Gipasalamatan niya ang Dios ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausap kini ang iyang gibuhat sa isda. Ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinun-an, ipusa ninyo ang salin aron walay mausik. Busa gihipusa nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada gikaon sa mga tao nakapunog napulog 2 kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, mingon sila sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod sa Jesus nga moduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw, Kristo. Uban sa Dios, bisan ang jutay nga atua, sobra pa sa atong gikinahanglan. Kung wala siya, bisan ang daghan, mahimong hawang. Kulang pa, ug hawang pa. Sa dihang nangutana sa Jesus kang Felipe sa atong ebanghelyo karon aron pagsukod kaniya, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang nining daghang mga tao. Matod pa ni Felipe, bisan pag mupalit kitag pan nga balik 2 ka gatos ka dinaryo, kanang 200 ka adlaw nga sweldo, dili paigo ni ining mga tawhana. Kulang. Bisan daghan na kayo, kulang gihapon tungod sa kadaghan sa mga tao. Ang laing tinun-an, si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon, ani ay batang lalaki dinhi, ana ay dala nga 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda. Naunta, pero mag-unsa man niining gidaghanon sa mga tao. Mao ni akong giingon, kung wala ang Dios, kung tawhanon nga panglantaw lang, bisan ang daghan, kulang ug hawang pa. Apan sa dihang mingon ang Ginoo, palingkura ang mga tao, ug iyang gikuha ang 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda. Iya kining gipanalanginan, ug iyang gipaapod-apod ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. 5,000 ka mga lalaki. Walay labot sa mga babae ug sa mga bata. Sa dihang nangabusog ang tanan, ipahipos na Jesus ang sobra. Nakahipos sila napulog 2 ka bukag na sobra sa 5 ka pan ug 2 ka isda. Mao ni akong giingon, uban sa Dios, ang jutay mahimong sobra pa kaysa atong gikinahanglan. Kung wala siya, bisan ang daghan, mahimong kulang ug hawang. Mga igsuon, sa atong ipahilyo, ipakita ka nato, gipahinumduman ta,
bisan unsa nga jutay nga naa sa atong mga kamot, agi sa atong paghago, agi sa atong pagkugi, ato ning isalig sa Ginoo. Ilabi na nining panahon sa krisis, ining panahon sa lebihan nga pagsaka sa presyo sa mga palaliton. Ang presyo ray ni saka nga tong sildo wala. Nining panahona, mas gipahinumduman ta ang jutay nga atong kinitaan, bunga sa atong paghago, matinud-anon nga paghago, atong isalig sa Ginoo aron mahimo kining paigo organi sobra pa sa atong gikinahanglan. Sukwahi sa nasinati sa daghan natong mga kaigsuunan, adunay pipila nga nakapaldo o daghang salapi. Apan mahibulong ta sa kadaghan nga ilang naangkon, ilang napaldo, wa gihapon na kontinto. Padayon gihapon sa pagpanghilabot, pagpamintaha, pagpaniguro sa kaugalingon. Kay nganuman, bisan ang daghan, kun wala ang Ginoo, kun ato kining naangkon sa tikas, sa di makiangayon nga paagi, kulang pa, ug maghatag gihapon og kahaw-ang diha sa atong kaugalingon. Kining milagro sa pagpakaon ni Jesus 5,000 ka tawo, pasiuna kini nga milagro alang sa mas dako nga milagro sa Eucharistia. Nga dili lang 5,000 ka tawo ang gipakaon, kung dili maihap. Karon, nagmisa ta dinhi. Sa basilika, nagmisa pod. Sa mga parokya, mga simbahan, mga kapilya, nagmisa pod. Dinhi, atong masinati ang presensya sa Ginoo. Dito naapod. Sa ubang mga simbahan, mga kapilya, diin gisaulog ang santos nga misa, naapod ang presensya sa Ginoo. Nganuman, the Eucharist is the sacrament of the risen Lord. Sa dihang nabanhaw si Kristo, dili limitado ang iyahang presensya sa usa ka lugar. Og pinaagi sa Eucharistia, atong masinati nga naa siya kanunay uban kanato. Matag sa ulog nato sa misa, naata atubangan sa presensya sa Ginoo, ug matag kalawat nato, atong gidawat ang iyang lawas. Kita mahimong kabahin niya, ug siya mahimong kabahin nato. Nituo ta nga siya nabanhaw, ug kay siya nabanhaw, siya kanunay nag-uban kanato bisan sa atong kalisod, bisan sa atong panginahanglan. Mo nang akaron ang tanan nga ania kanato, atong isalig ngadto kaniya, kay bawta ug nituo ta nga bisan ang jutay nga ania kanato, kun naa siya, mahimong sobra pa kaysa atong gikinahanglan. Atong angkunon ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi, kay siya ang maghulip sa kahaw-ang sa atong kaugalingon. Hinaut po ang
diha sa milagro sa pagpakaon sa 5,000, ang atong Ginoo nagpakita kanato nga ang Amahan maghatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan. Wingon kita, Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Ginoo, pamati ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magpakita og samang kaluoy, nga nag-aghat kang Jesus sa pagpakaon sa gigutom nga panon sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, Pamati ang among mga pag-ampo. Nga ang mga Kristohanon, musundog sa batang lalaki, ug mupaambit sa unsay na panag-iya nila ngadto sa mga kabos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among mga pag-ampo. Nga ang mga kabatan-unan, makakaplag kang Kristo, nga maoy mutagbaw sa ilang kauhaw o kagutom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, makadawat sa lawasnon ug espirituhanong panabang, gikan kanila nga nag-atiman kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay natong minahal sa kinabuhi, makadangat na sa walay katapusang pista didto sa langit nung bangkete. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among mga pag-ampo. May gugmaong Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan, nga nagkatigom sa paghalad ug pagdawat sa gasang tunay. Ang imong anak, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Wegson pag-ampo kamo, rang ako kang inyong sakripisyo dawaton sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig ug maya sa yangalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo dawatan nga maruloyon ang mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panalipod, dili gayud namo wadon ang kinabuhi nga imong gihatag, ug makadangat kami sa walay katapusang mga gasa nga imong gisaad. Kinong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Palausap Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw nga Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ning mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya hunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga ikahalad gali na mamatay, siya ang kordero nga karon naing buhi bisan gipatay. Busa, uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa imo Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mo Espiritu aron pagsantos ning mga kasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha sa iyong pan, pasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag diini
ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan ug kana. Hey kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. So sa magpaagi tapos ang parihapon, may kuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usam. Mihatag dini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kanini ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalat kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga maatubang ug maalagad kanimo. Hibuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Idong dimi Ginoong imong simbahan sa tibok kalibutan. Hibuang nga manghingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa ni Alberto mga obispo sa tanang mga pari. Hidumdumi usab ang mga igsoon nga matay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dira silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kami ang ayan makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kay lamo ikaw nga daygon no gamo ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagadan kanimo magagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karamagampo kita samahan to gamitan ng mga pulong gitudlokan nato sa atong manunubos. Aman among anak ka sa mga langit, pagday ko ng imong alam, maabot ka na mo ang imong gingarihan, matumar ang imong pagbubot, dini sa yuta mayon sa langit. Ang kalanuna mo sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasanua kami sa among mga sala. Ayun nga nagapasayo kami sa mga nakasalakan mo. O dili mo kami iturian sa panulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kami luwason sa tadang dautan, natagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami karunay sa salaw, malayo sa rang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay imo managigarian ang gahong agimaya hangtod sa kangturan. Ginoong Kristo nagingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibigin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, kao nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanino. Kaya ipakita ang timaan sa itong paginigsunay, panagdait na kayong tanan. Cordero sa Diyos, manahal sa mga sala, sa kalimutan. Kaloy ikami, matagi kami sa kalinaw. Mwegsun kini mo ang koleros sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bula na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan Pamulong mo lamang, ug ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, bantay pinagi sa makanunayong gugma, ang imong mga tinubos. Aron kami nga naluwas pinagi sa pagpasakit sa imong anak, malipayon ta sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasyo Imperata alang sa kalinaw ug pagighiusa uban sa mga kabus. Lagi itong amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Biduol kami kanimo ning panahon sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana, among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ilabi na sa mga kabus ug huyang. Hatagig dakong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang. Aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasud aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat. Pagigdialogo imbis kapintas. Ug ang kaayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudloy kami nga mahimong matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan. Agamito namo ang mga gasa ug kabtangen nga maalamon. Alikayan namo ang pag-usik ug nga mag-atiman kami sa usag-usa uban ang gugma ug kahiusahan. Liguna ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy aron bisan sa panahon sa krisis. Musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang santo ninyo, maggiya o magpanalipod kanamo. Ug hinaot nga si Maria Birhen sa Guadalupe, magampo lang kanamo. Aron maghari ang kalinaw, magpabili ng paglaom sa katawhan. Ipangayo namo kini, pinaagi kang Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manang kaninyo, Manausap kanimo. nalangin kaniyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.